So mao na ni sila ron ang ato ang mga manok 1 week kapi na ni sila. 1 week 1 month kapi na no. So ang atong buhaton karon kay ato silang tirahag kuraysa. Mana sila. Dagko na kaayo. So welcome back sa atong YouTube channel ug sa atong Facebook guys. Naa na punta sa ato ang backyard diri sa Barili, Cebu no. Kay weekend farmer man ta. Atong tanawon ang ato ang mga gigrow diri ug unsa na gidakon. Naa po tay buhaton karong hapon sa ato ang gipang grow diri no. Medyo gauwan-uwan diri sa Cebu guys. So dara ay. Mao na ni ron sila. Kumusta des inyo way uwan? Dara oh. Da kadaggo na guys. Oh. Very bigs na ang atong kuan. Ato ang batch number 3 no. Nga for harvest karong November. Oh, maldita kayo. Hi mga chicken. So di lang sa nato sila kuanon man ni ron. Ang atong buhaton nila ron is tirata og kuraysa, no? Kuraysa day ron nila dere oh. Hindot kay lahang area dere no. Relax og bugnaw pa. Then ang ato pong andamon ang ihang grower nga para sa free range area, ranging area nila dere sa ubos. Dere oh. Dera gitukuran na katong gigrohan na to. Gitukuran na pod og okay. Nanay mga sagbot po no. So diha gihapon nato sila ibutang. So daghan kayong salamat sa katong nagpa-reserve ani atong mga piso no. Mauna ni sila gidak-on karon no sa usa ka buwan kapin. Nya magkuan ko kuraysa, magkuraysa taron nila no. First dose sa ilahang kuraysa. Dinasa sa loyo nata dire Madre de Agua. Daghan day kay tong nag-message nako aning Madre de Agua no. Kung taga Cebu ra ka, pwede ra ta makahatag ani og kanang cutting silang no. Kung maagian ka nako gikan ko sa Barili padong sa Cebu no. Ara ko agis SRP no. Pwede ko makahatag ninyo ani. Ginagmay lang kay kanang kuan po na may daghang mangayo, ako lang pong i-share no. Nya pohon basin mo available na ni pero dili ako tabang ni ante ba para maka extra income si ante waka ilang ante diha. Mao na gabantay na to og farm manager dire sa ato ang backyard. So karon adlaw Sabado ron sa karon nga adlaw no. O mag farm chores na po ta dire akong buhaton itong usual cleaning ta sa chicken coop, cleaning ta sa grower kay kanang ana mao na to ang buhaton dire no kung naata dire sa manukan. So di lang ta mo patan-awon no katong mga bag-o diha pa sa ato ang channel og Facebook sa YouTube ug Facebook. Pwede ninyo tanawon ako mga video daghan na kay tanan. By the way guys, 20,000 followers na ta sa ato ang Facebook page nga H3G Happy Backyard Farm. Daghan kayong salamat ninyo no labi na tong mga Bisaya diha nga supporters nato og mga OFW nga naa sa Dubai, KSA, Korea, Japan, ug unsa pa to nga mga country no og Abu Dhabi di ay no sa katong bag-ong gibisita nato dito sa Naga, Cebu si Sir Val no Val Farm. Shout out nimo Sir Val og sa imong asawa no sa katong wakakita sa among video tanawa lang ninyo sa atong Facebook sa YouTube. So magsugod sa ko diri og pasingot. Bantay mo na nasloyo nako mga team nako sa kuan na basta magbaksin ta. So atong itira karon is kuraysa. Kada diha ang naas babaw mao na ato ang bakunang ihatag sa ato ang mga manok karon. Ang kaning kuraysa is breast ni na siya nga baksin sa itira. So kasang wa pa kahibaw patanawon ta mo no. Anion ra siya. Diskulab. So ako makuyog diri. Diri lab. Ganitan na. So na gamit mi direct automatic nga kuan. So breast lang ana hinay tusok hikap inato ra no laki lab laki huwa na ti dirt ke dagko na bitaw ana guniti lab bitaw di are ka lab para di talakan. So tiwas lang mi diri guys. So in ani lang pingitaon mo ang breast
breast unod, no? Nya islant lang gamay. Na. Mana na, nya ana lang. So nagamit mig automatic, ang itira ani guys is 0.5 ml, no? 0.5 ml ang itira. Dara. Saan to? So may breast niya, dara ang breast dire. Intermuscular itakilid lang, make sure way ugat. Oy. Anak lang. So tiwaso lang ni namo, mao ni ang batch 3 sa ato ang mga manok, no? Tambok ra sila lab, tambok ka ibuyag. Batch 3. Anaan. Dali rami kay duha man ni sila kabuk ang mo assist. Nya ako ang doktor. Busuga. Asa man to? Breast kanino? Saan breast kay? Kanino? Maasol. Tanawalan niyo nga way ugat-ugat, no? Nanghuyok na gini sila. Na lang, nato ra ka simple. So tiwaso lang sa ni namo guys, no? Tanaw lang mo des background. Kuray sa bebe. Nasa din butang tiil dakpon to. Tiil pa ka? Tiil kay ron kasadyon na dakpon. Tiil kay nabog na kamot. Bantay ka ron ha. Ikaw. Masayo lagi ang tiil. Uy, saan kaki? Sobrang litas ka kuan. Sobraan na naman ka sa kabit. Kanino? Breast nila. Kanino? Ubaw so good. Wala. Mas nila tingnan niya. Kanino breast? Libog ni itom. Jari ko be para anak. Dahil ko pwede kang tagpuan to, trabaho. Nga na. Gusto. So, tiwason sa ni namo tanan pakit-on ta maig human. So guys, nahuman na kita og tira og kuray sa ongoing ang pagbalik nato sa mga manok, no? Gikan padong dire silahang grower, no? Ari sa nato sila ibutang, no, for additional 2 weeks na lang. Then ato silang ibutang dito 1 week lang, then ibutang nato sila dito sa kuan grower kay dagko, no? Kay dagko na kay sila episode maak. Tanawa sila guys, dagko na kayo. Dili si Aiki na. Dinang manak dara. Dagko na kayo sila oh. Ikan atong pagkapiso pa sila, yay. Amo na ni ron sila. Dali ra kay mo dako ang dominant CZ, no? Ano na sila ngaon ang uban. Sa gabi na anak sila ipagkaon, no? Then napo na sila suga 8 hours, no? Gikan pagawa sa suga additional 8 hours sa ilang edad karon nga 1 month kapi, no? So mana ni sila, no? Ang ato ang mga kuan dominant CZ, no? Ang oras ron alas di pang gutom ang uban, no? Nangaon. So daghang salamat, no? Sa pagtan-aon. Ay mo kalimot to follow sa subscribe sa tong YouTube channel guys, di ay na sila. Antik na kaayo.